Hello guys, madung adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, di anak kus garden. Maraganggingan nga ang gunahan kay arong iniguli ni kuya. Gamay na raman si jag. Kuan. Hiluon. Kay dako pa man dahil ni gunahanan. Na dako pag hiluonon jag idahang mga itanumay tag-as na. Mo pa na si jag gunahonon guys. Katabitang tamnan sa una og kuan pipino. Diang tabangan banha ako ang tatay radyo. Habol naman kuan na may rabon ta maguna. Habol naman ang mga sundang. Nag-inam day ko kuan. Sabi ko na nga doon na nagsaridon sa labad mag-ang ang ingnan. Kuan. Diyan ang guna-guna na naman dari kaya rin paningkan ko. Sayang si ratag tambay. Ingnan na pagtag-arte. Bis na naipakuan ko anong dami. Di magsilbi. Tiguan na. Grabe, gapwa na sundang. Uy! Bugog kamot. Madadyon ba kato ilang gengag magbinignit ko no. Atos babaw ba guys. Katong kauban na nang gibudol fight. Kung nakakita mo dito ang vlog. Ito nagbudol fight ni saging ug kanton. Ngayon sila gda ko na sa kabulig nga hinug saging sa ilaha. Binignitan ko no. Mag-amot-amot ni pang mga sagol. Ang niwangan jud gay na ho na. Di wala day ko nag-eyeglass kay kuan. Nag-isib na siguro grado sa eyeglass kay grabing bulabaran na mag-ang kang isuot. Wala na eyeglass usahay na raman. Unta sa pad guys kay kuan kanang nay banhag radyong tatay dais coming sa motog ka banha.
Subiri tagas na. Aba, uhas na nay. Ang palidya. Ang puong nakadyo. Wa na pag ko nakatiwas og hinlos ubos guys kay nag-uwan. Basa na pag kadyo. Ag juta. Ay, ginao ko, nakatug na ramang ko. Pag mata na, wa pagyapon ng tuwag kagawan. Agang forma guys. Barangan. Dakos dayan na nagduyan-duyan kay tanaw ko ubos di jud pwede kay kasagawan daari kakatog magkugikan kay labad agi ang ana ngani ko natog kay siliksi mag-electric pan anja og mahanginan ko sige labad ang mahanginan bas electric pan. Labi lagi magpahilot sa kurog matuwak ag uwan. Ay marag di wa na natabang sa saridon. Dahil sila Dalton na budget gikan. Ganihas wa paninguan. Matog mamiliksi. Wa mas liksi na ipa-eskwela ron kay tang ipa-check up dya kay may doktor. Ugma na. Sige mag-uwan dya mura manungunog December kay grabing tugnawa man. Diyan, may tikong dari pang jacket sinanay pod kuan kanang nay mag jacket kay gipanugnaw oso day kasi doon ang kuan guys sila natug-ubo nang di sila magpauwan-uwan kaya tos ibabaw mga bata kasagaran gipang ubo. Ang labaras ang uoy. Inom naman takog sa ridon. Nagmotor na uwanan na. Gikan ko sa ibabaw kay ganina swak palagi uwan. Gikan ko sa ibabaw kay ngayon agtulay ko kay madadyan batulang binignit. Ang sakay nagitikangkang mag mga tao rito. Nangahubog man. Nakatog. Uli na naman ko. Pag uli na nakatog. Napagpagbalik. Na meron ni kaag binignit kay kuan uwan na meron ti kaan kay ting uwan hindi kay wa pa si ugma pa to kay nangahubog man sila grabe na inom nila pag abot ng adto dito ko uli kay kalas na ang adto binignit kay dugay na ko nakakag binignit pa ko na ato last nakakaon na binignit ni. Wala mo ko yung ragkabo kadak Tugnaw kaadyo Ginoo. Unsa na ba ning panahon? Leksi gali sa mo kog mugawas wa na pagawsa kay wa na ligo ron. Nabuhi jigang kalabong kita nam gahapon pagali. Ning bukad na diretsog dahon lami na kagitanawon kay giuwan man. Nahuman ang tato na atong garden na to sa ubos ug hinlo wa pa ning uwan. Uwan. Ang gitabangan si Kuya hinlo dari ubos lagi kay arong nag-uli ni Dadani ida na ramang bugwaron para wa na yung mga sagbot ba kay tag-as na mag-idahang kuan palidya itanumay naman si Jar ba pa yung nagkuhan rin si boss mo nang tabangan na rin paghinlo gigunahan na ha abtan pag-uwan ugma na pod kaya mauli ko kunuron silang karong Sabado. Ano na nag-uli nila, hinlo na daari.
wala may ikaw binignit. Ginoo. Gusto ko manambok na ko ba? Para sa una nga, lami ka dugang naw, marag nawag tambis. Dake kadyo. Karon na naman. Kalas na magnawong. Magpa-snacks ako ni Lixie guys. Kaya arjawat manambog pod ba. Kaya sige nag-ubo-ubo. Ang jacket po ko kaya rawing tugnawa kaya bisig mutuwak na ning uwan magpahilot ko sa labad jud kadyo. Diya mara niyang vlog guys. Pasensya na mo kanira yung na-vlog kay what si laing ka vlog kasi maglag-lag tadi anhin naman tas ubos maghagbas. Diya mara niyang vlog guys at tangin na pang vlog ug mang adlaw. Salamat sa isang pagtan-aw amping mo tanan kay lain ra jud og panahon uwan-uwan. Salamat sa isang pagtan-aw guys kadungit ako. Thank you for watching guys. Bye.